Mar Humawan. Maria Jean. Oh. Sir! Oh, saan man na? Nanay niyo ang bill sa kuryente. Tugay raman kong pinaabot anang bill sa kuryente. Anong karon pa man ani mo gi? Hato dire. Ayo. Kuan sir, kanang nag-hike pamanggod ko, nagbaklay mamanggod ko sir. Tiglayo amanggod sir, hinyo dere. Ikaw tighatod. Oh. Babayi man lagi ka. Kasagarang maghatod dire laki man. Ay, lisod po sir. Murag di ka scammer ka. Sir, oy. Ikaw, scammer noon. Si scammer. Scammer ning nahungan eh. Tanan sila sir, gipahawa amanggod sir. Tawa. Oh. Isa may nabilin. Ako na lang sir. Oh, ako ay tibuok dari ko sir, Sambuanga del Sur. Ang abtan ko sa kabulan dari deliver. Be na lang ng bell be, pastilan yun. Tugay ra ko pinaabot ana. Zero. Ayog gihulog. Sir. Kumot pa gyud. Pasalamat ka kay akong modron nindot. Pasalamat dito sa kuha. Pila man eh. 10,000? Nganong 10,000 man eh. Wala ko kabaluan na sir, basta deliver ako na sir. Sus. 10,000. Ireklamo ginako na. Ireklamo ginako na sa inyong opisina. Ha, kinsa manager nyo doon? Ha? Ikaw nalay adto na sir, dengan istorya oy. Ha? Ireklamo ginako ni sa inyong opisina. Kay akong gidahuman ani, dili ni 10,000. Ano day sir, pila day unta day na? 20,000 akong gidahuman ani. Ha? Kuyawan mo sir, oy. 20,000. Ano 10,000 raman? Ireklamo ginako ni. 20,000 magiduntan eh. Tuan mo sir, oy. Tala, kuyugan ti ka sir. Ano ko ni panghatod ng mga ubang bin? Ay, reklamo na ko ni. Ikaw, itong? Sir! Ano sa mga sir? Ano mo ko kuyugan? Natawan niya ang beauty, ang saan ni? Karon atong bill ni 10,000 na lang. Guro ni mo pandara atong mga aircon dira nga pulo ka book. Ato ang mga kuan dira. Rep na to. Atong freezer. Ay, naku. Gita-andar na tanan, sir. Aircon, tanan nimo. Rep, washing, gita-andar na. Jismil, rajari gihabot sa tungbil. Kung gusto ka, dungagan mo. 50 ka aircon, 50 ka rep. Isagun sa ilong idugang kung gigamayan ko anak mong bill. 10,000 ra tong bayro nun. Ilan man yung bayro nunan eh. 20. Ireklamo na ko ni sa opisina. Upog ka sir. Dili. Upog sa kape. Ha ha ha.